back to my channel. So for today's vlog guys is kung nagmahay mi guys ang mga kauban ay si Brian, si Gazini Ganado. Hello, Gazini from Benesi. Isa may imong ikuan na elaborate imong channel o kasi channel or TikTok. Channel, Hubak Channel. Oh, TikTok. Hello. Ang TikTok. Di mo kung ano ko magamit sa TikTok. Sa Instagram, wala na ko mag-Instagram. So thank you. So also si Patoy guys, na siya yung channel. So, kasi yung Pats Vlog. Aurang ikuan sa screen. Ang iyang TikTok is, TikTok. User 1000. User, wala ko kabawa na guys. So sorry. Sabi to guys. So for see you today's... soon guys sa game namin. Sige, see you soon for... Bisa Our ng oras game late. later. Gabi-gabi na po. Kanyang mga bagbox. Bagdok na ka, Bray. Bagdok pasaman. Samot na gabi, bagdok. So dito guys, muna si Brian Dexter. Ayaw po nang pinalaki nga pangalan sige. ni Brad. Sige. Bagdok ka ron. Kaya lang, si Gazini. For short, Gazini og si Pats ang kauban. Mga vlogger po sila, mga Okay. banggiitan ng Yes, bangga. very good. Samot na og mukuan mo paak. So, andito po kami sa Los Ong. Yes. So bitaw guys, namin sa Los Ong karon. So nagsabot na migay na sunay tagapag-asa among guest karon sa among Pero kontra. kaya lang Kaya lang. may naglaro ng basketball. Kaya heto kami ngayon, nag-aantay ng kung kailan sila matapos. Jakla na kauras karon. Almost 2 hours and 3, almost 3 na siguro, no? Kami nag-aantay ng 3 hours ano? 3 hours na naghuwat guys. Diba? O, diba? Fresh gihapon ka Fresh. ano? Na tagapag-asa guys, tuwa sila sa ubos. Kasi sila sa ubos guys. Ay matagak ka, kana sila guys tagapag-asa na sila among kontra unya letter. Unya unhanay mo dun sa oras guys, wami nagkasinabot sa mga oras karon. So nakauna ang basketball, nagduwa sila. So nata sa karon sa Los Angeles. So ang dairy guys, ang sugat nila is kuan. Murag kuan mo siguro ni kana na ay mga iski project o ila mga kuan bitaw kana inuras na. Na inuras guys, pila na. Tokin kintahay ba para madato ang Tagalos. Ano murag alien di ang pang-camera? Ano kayang So sorry kayo sa ang kauban guys ha kay wa ko na focus. Sira din ang vlogger nga di gopa. Sorry kayo guys. So later guys, see you for the So kanito guys, mali siya ang first degree ni Zainab. Og nila mo. So dito guys, unja taw-taw siguro nag-vlog na. Oo, Gilaay. taod na sa Gilaay na jud mid guys, pero naka-oras nga naghuwat. gamay na like ko ang So see you later unja kung bisa jud madag. So Saan naman mo? maningkamot mi guys nga ma-champion jud mi. Mapindimi. Ay pag nga na, bray. So, yes. So, See you soon sa aming vlog. yeah, bye-bye. So nagtaod na guys, kami na po. Nagtaod. So, hala? Kuya, tagapag-asa magubli sila kuya, dugay mo kuan pa. Sige, nakataod na ni Smith guys, start na. Kami na, sige na lahat na. Hello, na atong i-kuan guys, individually nga mga kuan players. Si Bagunas. Si Jomar. Hi! Imong kuan. Good evening. Si kusa ni? Si Mark Anthony. Mark Anthony. Grabe, laban. Si Serge. Pati labot kay mauwat ang belly. Andara si Cushion nag-ang close friend sa una nga nimpaak sa bato. Si Cushion. Yeah.
mo, Diyos ko, Lord. Ay, meron din. Ano ba? Ano? Tawag-tawag pa silang kuya?
Done. Nag-start na di ay. May kapoy,